or mubuka ba? Or mubuka man siya. So nga niyang purpose. So nga niyang purpose para di siya mo liki or mubuka no. So atong hiktan. So dili nga ni ang paghikot sa ubang mananggiti guys, pero this is my own version. Version. I doing like this ra. Ginit sa lubira noon. Dayon ang akong gihakuan. Ang akong gigamit og hikot kay this is banana trunk. Kanang nang ubod sa saging ba? Balani. Balani na sa Bisaya guys. Na gihikot og kadaghan kay matag may nang kuan mga bisko. Ako rin na siyang malaktaw-laktawan ng uba dili mausa og kaputol og maabisan man gani siya. So like this. So continue. So karong adlaw guys kay watch and learn kay ako ni siyang abisan na. Para ready na guys. Padayon lang gitag hikot hantod sa ubos. Ana. Dud kayo eh. Mahanggab jud na to guys. So makita ninyo padayon lang ta kadlungay sus nakuan siya. So back job siya. Take another one. And then next. Pero di kanin diri dapit. Di naman siya maabot sa atong pagkuan kay